Hi guys, ako na po ni si Anita Pirutso Vlog. Ako karon sa amuang dapit sa Habitat Village, Tabalong. Suroy ko karon guys dari sa basketbolan. Naaman day daghang nang giduwa. Oh, si klase duwa o upat ka hutong. Grabe. Tulo ka hutong ning Ay guys, kuan. Upat ka hutong guys ang duwa dari sa mga bata nang giduwa. Nay tulo ka badminton ka tulo ka tapok lain po yung mga laki na basketball nya mo siya ang taga pikas napoy mo puli og duwa daring pikas ring lingaw ka dari guys. Kinadaganang mga bata dari guys kay pila ni 1,000 households maning amo ang gipuy-an diri. Oh, pero sa dili pa guys, palihog ko like, subscribe, and share para updated pud mo sa akong videos nga i-upload pohon. Vlog ko. Vlogon man ha. Kisa kang anak doy? Kisa kang anak? Nilma. Ha? Nilma. Anilma? Kaya liwat kayo mong papa. Kanang dua diri guys. Isyat jay. Kaya akong video. I-vlog tamo. Hi guys, shout out. Shout out sa taga Habitat nga nagduwa og badminton. Okay. Yes. Yes. Paul. Paul deh. Live sila, hindi live. I-live. Live sila. Pasawaya ko nukuha na kamo ako. No, no, no. Sana all. Sana all. Kawin na niya, kawin. Oh my God! Hahaha. Kamu apa maday kumuduwa? Ang apil-apil mga bata. Salamat guys, magtanaw. Thank you. Bye.